Ato ng sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Upad ka magkabanay ang patay. Lakip ang 10 anyos nga batang babae, samtang laing tulo ang samdan. Human gipamusil sa mga armadong lalaki sa mga Pinoy-anan ini sa lungsod sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Aniya ang detalye. Nangalisang kini mga residente diyang mitambad kanila mga naangol diyang gipaarakan sa mga mailhing sospek ang Pinoy-anan niini sa Sitio 14 Barangay Ladia, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, banda 1:20 sa hapon adlang Lunes. Gani makita ang usa ka lawas sa tawo nga nagbuyod na sa sulod niining usa ka payag. Sa tugkaran nga bahin sa usa ka balay, dunasay usa ka lawas sa lalaki ang nagbuyod sab og nagkadugo. Samtang sa kwarto sa laing balay sab, makita sab kining usa ka lalaki nga nakahapa sa salog nga daw samdan. Samtang sa tapad niini, makita ang usa ka batang babayi nga nagbuyod og dunay mga igo sa armas. Sa unahang bahin sa usa ka tugkaran sa laing panimalay na sab nga anaara sa duol, dunasay usa ka lalaki ang nagbuyod sab og gituang wala nay kinabuhi. Matod sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region kon PRO Bar, upat ang natalang patay atol sa pagpamusil nga pulos magbanay. Patay dinhi ang tulo ka lalaki nga nag-edad og 29, 63 ug 73 anyos, lakip na ang 10 anyos nga batang babayi. Samdan sab ang laing magbanay nga nag-edad og 17 ug 32 anyos nga mga lalaki, lakip sab ang 35 anyos nga babayi nga padayon karong gipatambalan sa ospital. Matod sa PRO Bar, taas nga kalibre sa pusil ang gigamit matud pa sa mga sospek sa pagpamusil. Sila po ay according pinagbabaril ng anim na kalalakihan gamit ang high-powered firearm on-board ng minivan na hindi po na kita kung ano po yung plate number. Ginakuwaan pa og pahayag sa PRO Bar ang kabanay sa mga biktima. Samtang gibutyag sab sa kapulisan nga wala matud pay nadawat nga hulga sa kamatayon ang maong mga biktima. Kasi hindi pa nakukunan ng statement yung family at wala rin naman pong natanggap na anumang pagbabanta atong pamilya na to o kilalang mga naging kaaway. So according sa ating investigator, hindi po taga dito lahat yung taga dyan, hindi po taga dyan sa area yung lahat yung victims. Yung iba po nakapangasawa sa area at magpipinsan daw po yung mga nasabing biktima natin. Padayon ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa mga sospek. Ginasulayan pasab sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa maong mga biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.